Sa lalawigan sa Bohol, upat ka may empleyado sa Land Transportation Office ang nadakpan atol sa entrapment operations sa taga-NBI. Gipasanginlan silang nangilkil sa driver o tourist van. Gitutukan kini ni Nico Serino. Arestado sa mga ahente sa National Bureau of Investigation kining upat ka mga enforcers sa LTO-7. Giilang sila si Jose Hembra, Bernard Hamorol, Gaylord Pacanya ug Walter Incierto. Gipasanginlan silang nangilkil og kwarta bugdi sa pag-release sa lisensya sa tag-iya og tourist van sa Tagbilaran City. Pasabot ni Attorney Renan Oliva, hepe sa NBI Bohol, may reklamo kanila ang tag-iya maong natigayon ang entrapment. 10,000. So, ingon siya nga, kung sabi akong buhaton sa rana, nga, huwag mo ko'y kwarta. Siya nga, ito na problema, lukatan eh. Ang problema, wa-issue POP, imbis ito over dito sa LTO, dito sa pension house kay lang istahan, dito gilukat. Gumikan sa hitabo, matod ni Oliva, doon na uban pang mga reklamante nga midangop sa ilang opisina, kabahin sa maong modus. After sa arrest, nagkakin na nawag, mo similarly situated nga nakasuhan ba? Na dakpan na ipatubos, upayang nagreklamo direct. Sige, arela mo sa office at na entertaining yung complaints. Ipasaka batok sa mga dinakpan ang robbery extortion, anti-graft ug ethical standards for government officials and employees. Wala kakuhai og pamahayag sa GMA News ang mga arestado. Samtang nakadawat na sa report sa pagkasikop sa iyang mga tao si Regional Director Vic Caindec. Matod pa, dili niya dipensaan ang iyang mga enforcers labi na kun mamatud-an sa sayop nga gihimo. Nadakpan man sila. Ilan ang responsibilidad? O innocent sila, then i-prove nila innocent sila. Pero according to the NBI officer who conducted the entrapment, verified ang information and they have all the information necessary to convict. So I said, no, I will not intervene. Nico Sereno, Balitang Bisdak.